Kita ko sa lagong baboy. Anay pa, anay. Apa? Inom ng tubig. Inom ng tubig. Kita kayo inom ng tubig. Oo. Tubig, kan, kadek. Kanan. Kita kayo kalan ng tubig. Ang karo to. Ika naglaog. Itik. Ka naglaog. Hintaha. Ka naglaog. Taking ka naglaog. Ini magtubig. Ka naglaog oh. Tindog na. Tanak ya tindog na. Ito pang tagaan. Tagaan ng taglaog. Kaya kaon naman. Katan tadek. Tagang kaon na. Kaya kadek. No. Kaya day. Taking ka na. Wah, satu kaon. Satu kaon. Buntu sudah. Kalau pizza 20. Nah. Dik-dik. Dik. Inom tubig. Tigong! Ayun, tigong! Ayun, tigong! Tigong! Ikaw, harikong ha? Ayun, manok! Ayun, na manok! Tigong! Tigong! Ayun, Ini magtubig dyan. Minta ng anak eh. No? Murag doya pa kapoy pa yung lawas. No? Huwag ka rin hutaw dyan laog. Pero kita kayong kao ng kamay. Ngihi. Ngihi po, di ba? Ngihi. Ngihi. Dek-dek. Minta kayong kuha na. Dik-dik. Minta kayong bakod-bakod na. Kain deh. Dili. Haka na. Laga. Dili. Hello, dali. Nagkatubig. Nagkatubig. Tubig na, agas mo na eh. Agas mo na tubig. Kapoy pang laos nita. Nasak ka. Lubog ka, dek. Kain kamay. Kain na. Kain. Kalog. Hindi kayong kain na. Naman di kain. Tuwi ta kayong tindog na. Tindog na, dek-dek. Dek-dek. Higdan po siya.
Ikapoy. Mintaha kay hatun naging adlaw. Sige na dun sa higda. Hindi namin nagtubig. Karon. Kaon-kaon na gamay. Luya pa. Nagtak. Naptikan na itong niyagi. Ay, kaon na. No. Okay. Saka yung inam na, yung kaon na.